Straight to the point. Okay, mga kaigalan, arita sa second highlights gahapon. Ang kaduha gyud nga highlights kagahapon kadto ang ruling na ni Senator Chis Escudero, ang chairperson mahigala ining impeachment court. So kung atong mabantayan, pero ako na nag-forecast ha, daan pa to sa una, dili na angay mahigalang ikatingala pa. Gi-forecast ko ni Dan, malagmit, mao gyud ni ang mahitabo. In fact, ang musunod nga mga motions, kani forecast ko gihapon ni, ang sunod nga mga motions, bisan unsay motion sa prosecution, dako ang tsansa. Dako ang porsyento nga i-grant yun na sa Senate Impeachment Court. Nga naman, because akong baliko na majority sa Senator Judges, membro mahigala sa Gatchalian Black, mas daghan sila kaysa kay Tano Black. So, ato inon nga Senator Judges sila, maningkamot sila mahigala nga, maminaw sa mga ebidensya, tinuod na, but dili malikayan mahigala kay kini legal and political process magani. Kana prangka lang na pagkaistorya. Although dunay uban na nga mga Senator Judges kanang uban na mga swing votes pa nang uban. Swing votes pa nang uban diha mga sukiting paminaw. But pasabot nga nay uban na nga klaro na kay mo konbiktong Sara, nay uban po nga wapay nga klaro po mahigalang mo absulto ni Sara, but doon na po iban nga nagtan-aw pa naniid pa mga sukiting paminaw. Mo nang importante ang pulso sa katilingban. Ang pulso sa mga tao. Pero kanang mga motions, akong forecast na kanang mga motions mag-grant na. But ang conviction or acquittal ni Sara Duterte di pa nato masiguro. Nganon di man masiguro. Kay ang akong forecast mao nga kung pasagdan nimo ang mga senator judges with all the freedom to decide ining kasuha, absulto Sara. Mao na akong prangkang forecast ana. Absulto Sara. Kung imo inyon mga senator judges, sige kamo lang, base lang sa inyong konsensya, base lang sa inyong nakita ang ebidensya. Asigurado. Why numero? Dili kakuha og 16 votes. Mao na 2/3 mahigalang gikinahanglan under the Constitution. 2/3 of 24 is 16. Dili kayang makuha ang 16 votes. Kung imo pasagda na, nga imo inyon, okay, tanawa ninyo, i-evaluate ang evidence, tanawa inyong konsensya, unsa inyong desisyon, pasagdan mo na mo, kamoy bahala. Asigurado absulto Sara. Pero umuingon gani mahigala nga tanawa ang mga ebidensya, tanawa ang mga kuan dinha tanan nya klaruha inyong desisyon, kay inyong kaso mo hinog-hinog na ni og di mo mutarong diha. Kami ra bay nagbuot og kanus amo hilaw mo hinog ni. O kana may gala which is mo na nga manang hitabo karon delikado ang kahimtang ni Sara Duterte o makonbikto ba siya o maabsulto 50-50 na. Prangkang pag-istorya, why number oy? Di ka kuha og 16 votes kung pasagdan nimo nga mga senador mo decide according sa ilang conscience, according on how they are going to appreciate the evidences presented to them, na dili makonbikto Sara. According mahigala sa ilang freedom sa pag-decide, dili konbikto. Pero, gipangtiunan na sila mahigala nga, ikaw Chase, painumduman ha, ikaw Joel, kaninyong kaso, muhinog, muhilaw, raban ni, dipindi lang yun eh. Kana mahigala, delikado na. Delikado. Pero di patag kasiguro nga naman, malagmit man nga kining uban nga mga senator judges kung hulgaon nimo, mubalitok ning uban. Malagmit. Pero kanang uban malagmit man nga moingon, okay, magpapriso lang mi. Malagmit man. Kay kung ato ra bang tan-awon karon mahigala, patas ra baron. Dunay senator judges mahigala nga gihulga ni balitok. Duha, si Cheese og si Joel. Pero doon na po'y duha nga okay lang bahalag mga priso mi. Si Jinggoy og si kinini ang Marcolita. So sa sunod ani mahigala malagmit, makakuha ba og 16 votes kana mo'y tan-awonon pa gyud. Tungod kay pwede man nga ang senator judges mahigala nga hulgaon mobalitok. Pero pwede man ang uban mingon bahala na. Magpapriso lang mi. So di makuha ang 16 votes. So kini thrilling pa kay ni mga sukid paminaw. Thrilling pa ang mahitabo ani. But with respect sa mga motions, ako na lang forecast dan kana mga motions. Bisa kung saan pag-argue dinha mga higala. Bisa pag usa ka may mo argue na sa Defense Council, adi magsilbi.
Kay kanang argument sa mga kailan, ilan na presentation na lang na. Pero naluto na. Ha? But in fairness, may galas prosecution, ilan lang pong ayohon ng argumento nga, medyo di pod kayo, kada na ang kuan gyud ba? Di gyud kayo pod halata ba? Pero na, bawo anang daan. Si Chill Jokno mahigala in fairness niya balikon ako both counsel Chill Jokno og si Michael Puapulos maayo ang ilang mga arguments. Akong gipaminaw nindot ang ilang mga arguments. Pero kasabot na ko daan og asa mo dapig sinit impeachment court forecasted na nandaan. So tuod man gahapon ni-decide ko si Chase Escudero ang chairman doon ay ruling pero kay ta mga higala nga kadtong mga debate kagahapon for the record na lang to tiwas-tiwas na lang to mahigala kunuhay doon ang mga arguments bawas mga kagilan pero na ready na ang ruling. Mao bitaw ng gibasan Chase kataas ang gibasan Chase Escudero dito mahimong i-ruling nimo karon dayon which is mo'y kasagaran nga buhaton mahigala sa mga judges kung doon ay oral arguments pwede nilang himuon ang ruling mahigala nga diha dayon pero pwede pod nga isuwat written mahigala ang ruling pasamiton o mga memorandum ang both parties written pod ang ihatag nga ruling mahigala sa korte but pwede sad nga oral mga higala diha dayon. So kini nag arguments pa sa gapon but pasabot nga dapat maminaw pa si Chase Escudero gapon unsa na mo na unya human hatag ruling pero ang iyang ato na tan-aw nanagibasa na so in the bag na daan luto na to pero di nimo mga higala ingnon ta in fairness the Chase nga imong basulon Chase na nga ruling na sa chair tan-aw na ko dili na kan Chase lang kay ni agi masag kukos so malagmit na discuss na ni kukos mo ni atong ruling ito paminaw si Chase Escudero gamay lang mga higala sa iyang ruling mga kagilan although kay bawon taon sa ruling pablihan ang bank accounts BIR records AMLAC tanan nga gusto mahigala nga gipangayo sa prosecution although dunay pipila-pila itong gamay nga kunuhay murag wala ihatag pero sa laktod nga pag-istorya na grant gyud mga sukit paminaw ato paminaw si Chase Escudero. Therefore, the court ex abundante ad cautela or out of an abundance of caution hereby directs, in order to prevent the unwarranted exposure of sensitive AMLC methodologies and information, to submit the records strictly in camera to the presiding officer through the clerk of court first on July 30, 2026 at 9 a.m., who shall review these documents privately before turning them over to the parties as may be warranted. The parties are directed to be represented by counsel on the aforementioned time and date for the proper inspection, comparison, photocopying, and/or marking of these documents as the case may be. So ordered. In view of the foregoing, the request for the issuance of subpoena directed to Commissioner Carlito Martin R. Mendoza of the BIR is hereby granted. The request insofar as it seeks the records pertaining to JTC Group of Companies, Inc. and Pikimong Philippines Corporation is hereby denied for failure to satisfy the requirement of prima facie evidence. The Commissioner is directed to make the appropriate return to this court in accordance with the law on July 30, 2026 at 9 a.m. before the clerk of court. The court shall await the return before taking any further action as may be warranted. The parties are likewise directed to be represented by counsel on the aforementioned time and date for inspection, comparison, photocopying, and/or marking as the case may be. So ordered. Okay. By the court. Sige, mao ni mahigala ang pamahayag ni Senator Chase Escudero taas kay niya ang gibasa pero ato lang gitagaan nag punto mahigala nga salaktod granted ang motion mahigala sa prosecution. No, granted. Tela or Pag mahigala ang defense ani, doon na pa sila lain nga mga mahimo. Pwede sa mo file og motion for reconsideration but kanang motion for reconsideration may galing ani sa kaon kaya na. I-forecast ko lang sandaan ha mo file sa motion for reconsideration mga basura ka na. Basura na na. Inoon, pwede nang himuon sa depensa agig dilatory tactics po sa ilang kabahin. Pero inon ta nga mo file, pwede na tanan himuon sa defense. Nya kini pwede sa ning ilang i-question nga to Supreme Court. Kay doon na may mga balaod yun mga higala nga basis pod ang defense. So kana na daan doon na mga assignment of errors actually. Numero 1 mahigala kana na ang Senate President nga may maugid untay mo preside nga wa may tabo gumikan kay si Gatchalian mo Senate President si Chase mo nag-preside kana
pwede na mahigalang question ng Supreme Court. Ikaduha, kini karon, kini nga ruling sa mga motion, pwede na mo dagan ang defense sa Supreme Court. Ha? But kung dili mo isang Supreme Court o tiaro, mapadayon na gini ang Senate Impeachment Court. But at least doon ay pending question dito. Depende na ha. Kana may ato mga forecast may gala which is pwedeng himuon sa defense. Pwede ang defense mo himog motion for reconsideration. Pwede. Bisa pagmingon sila nga mo ni mo na. Ngano man, kini ni ang defense mahigala mingon dilatory tactics baka ng ilang tuyo or ang ilang tuyo nga basig mabalik pang impeachment court himo lang sa motion for reconsideration after ana saka sa Supreme Court pwede ba nang himong defense pwede pero mo lagi na ang akong forecast kung mohimo sa motion for reconsideration basura ginan sigurado mabasura na so unsa may sunod mahitabuan eh. Ang uban mahigala lipay na katong mga kuan, katong mga suko ni Sara. Katong pamawa masuko ni Sara, lahi po ilalain ang feeling. Pero wa pa kita masayod ining tanan kay kini magud mahigala fishing expedition magud ni. Ha? Moigo mo sa fishing expedition man ako ingon pwede ning brought up ngadto sa Supreme Court sa defense. Kay fishing expedition man eh. Unsay timailhan mahigala mismo gani ang prosecution wa sa masayon unsay suod sa box. Askag kakatawanan ini mahigala gasuha. Kana bang file karon pa file lang bahala na unya ang ngita tag ebidensya ipasumpi na tanan total. Mo dapig man itong impeachment court kani tanan related ni tanan kay pampriso gud tong ubang mga senador kay kung majority ang Cayetano Black inig motion mahigala daog man sila. Payon dili to pablihan ang mga boxes dili pablihan pag voting na pildi ang pikas. But karon wa na si Bato, wa na si Jinggoy, wa na si Marcolita outnumbered sila. So mo na ang i-forecast na kundaan matag motion ana may gal pangayoon sa prosecution ma dihado gyud ang defense base kung saon pa pag argues defense na napita. Na karon tanawa ha. Kini pwede ning ilang dadon Supreme Court fishing expedition ni. Tanawa unsay suod sa box, unsay suod sa mga bangko. Di man na pwede mahigalang imong ablihan tanan. Hasta na mahigalang pagka-impeachable official ni Sara Duterte ang iyang pagka-vice president 2022 hantod ron. Ang ila kay gikan man sa pagka-vice mayor pang Sara. So ablihan tanan. So sweeping kayo. Sa to ba wa ka kasabot sa specific nga ebidensya. Kay timan niha, kining impeachment ba yang Sara unsay sinugdanan ani? Kanang uban gipang-appeal na lang na pero unsay sinugdanan ni confidential funds ra ba ya? Confidential funds ra ba ya? Tinman niha. So kanang uban resulta na mahigala sa siging fishing expedition. Hasta gani nang kaso mahigala nga tiwasunon unya ni matibag, grave threats o kanang inciting to sedition, betrayal of public trust. Wa man i-appeal sa original nga plan sa pag ginini ang impeach si Sara. Along the way sa ilang hunahunaan kini appeal ta lang ni. Ay appeal. Kanawa unsa may tabo ini na kanang box, kanang bangko o kanang kuan. Kana na ang biyaya. Unsa may tabo? Ablihan o dili ablihan na karon do na order nga ablihan. Sunod pangutana ani. Mayagyag na kaha ang mga anomalya ni Sara or dili. Kung makita na tanan karon, yang na tanan. Duhay may tabo. Number 1, pwede nga naagi mga kwartang naadad ako. Makaapiktar ba ng Sara? Muna sunod pangutana. Pero pwede nga inig-ukab mahigalawa gi makita. Straight to the Atong point. balikan ay mahigala kay medyo alegre kining puntuha oy. Ang prosecution mahigala nga ila ning i-pin down Sara pero pa sa kasabot gyud unsay ebidensya na ada pulos pamasin pa nang ila. Basta mga tao ron isig pamasin katong suko ni Sara na ayo na nakita ang ginaron naagi makita na ron. Ang kato pong dapig ni Sara mingon wa tay makita na way makita. So sa may tabuan eh ato ni tagag pagtagad mahigala kay nagpa-press conference ra ba makagalaan si attorney Michael Pua pagkahuman. Ang tubag ni Michael Pua murag makakuan ka ba nga unsa kay gisaligan ni mga tawhana? Unsa kay kuan tanawon to ang press conference mahigala ang tubag ni Michael Pua mga kagalaan labot ani. Og aron maklaro tani. Asa man tudong no human sa ruling kagapon dunay press con si Michael Pua ang abogado mahigalas depensa. Ato paminawon Anems. I'll take questions upon. Di na po ako mag-opening statement. Hinay dong. Mo ba na siya?
Siguro that's up to the court to decide po. Hindi na po ako magko-comment ukol dyan. The Vice President has stated what she felt and whether it's covered by sub judice or not, kaparehas ng mga komento rin ng both prosecution and defense. Yan po ay nasa impeachment court na po to decide. Sir, doon sa manifestation po kanina ni Lead Counsel, Attorney Sheila Singson, bakit po important yung ganung manifestation? Dili mabati ang pangutana dong, no? Medyo hinay. Well, na-explain naman ni lead prosecutor Luistro din po yung kanilang side, so we have to respect that. Pero on the part of the defense, ayaw lang po natin yung mga ganyang manifestation because if there are conclusions in law and conclusions of facts rather, ang nangyari kasi nakukondition yung publiko, no? Hindi naman, lalo na pag technical yung mga nangyari, syempre gusto nating maipaliwanag sa publiko, pero pag sa ganung paraan, ang pakiramdam po kasi ng defense ay nagkakaroon ng summation ng kaso at dahil doon ay kinokondisyon natin, no, yung publiko at yung mga senator judges kung ano ba talaga yung ina-advocate natin at gusto lang natin maging patas tayo na pag mag-withdraw tayo ng witness, we simply have to say na i-withdraw natin yung witness. At nasabi naman po ng ating presiding officer na kung kailangan mang i-explain yung reasons because, you know, we also understand the side of lead prosecutor Luistro, maaari naman daw pong i-explain sa mga press con. Sir, mas marami pang mga witnesses ang withdraw for Article 4. Anong meaning niyan sa inyo sa defense? Sa amin naman po, wala. No? That is really the prerogative of the prosecution. Pagdating din ng time ng defense, kami rin po ay baka mag-withdraw ng maraming witnesses depending on how we think our case is going. So sa atin, we will just move on to prepare for Article 1. No? But we have been preparing naman for quite some time. Tayo pa ha. So we Okay. just need to shift Asa our gamay lang shift ako na dong. To prepare Article 1 pa man eh. Murag dili siguro nimo ang gahapon nga kuanda. Press con. Kuan ako no katong kagahapon nga press conference ni Michael Pua human sa kuan. Kay kuan man ang iyang tubag katong to prepare Article 1. So meaning nag-prepare pa sa Article 1. Sige naman Article 1. Last witness naman na ganis matibag unya. So ato ko nung balikan kuan ko no dai malis sa katamang kada dai. Og pangita sa kuan kini ang press conference na makaibaw anak ko na tungod sa iyang content no sa iyang panulti mga sukitig paminaw labot ani. Ato paminawon tong kagahapon about to sa ruling unsa may iyang mga reactions labot sa ruling sa kining impeachment court inana no motoy importante sad mahigala nga mga punto nga atong hatagag pagtagad mga sukitig paminaw.